ug si Joshua gidawat ang ilang pagpili nga sila musulod sa Dios o gipadasig sila. Si Joshua nagingon, apan gigamit niya ang kanabang psychological approach. Gitawag kinong devil's advocate. Nagingon siya nga ang Diyos madagayaon nga naghatag ka na to. Apan iyang gipakuratan ang mga tao nga kung di kamo mulagad sa Diyos, kamo adunay tulubagon sa Diyos. So samtang graciousness pagkamadagayon ng Diyos, nagingon si Diyos sa apanayon mong kalimot, mutalikod gani kamo sa Diyos. Mga wala gid mo. Gipadako ni Joshua nga pagserbisyo sa Dios dili masayon. Nagkinahanglan kini og total allegiance. Mo nagipaandam sila, nagiumamog, batayin ninyo. Ang pagserbisyo sa Dios dili masayon. It needs undivided allegiance sa atong Dios. Prisko pa alang kang Joshua ang pagsaksi sa unang generation sa ilang pagkigsaad nga sila mutuman sa Dios. Kay si Joshua, first generation man na Israelite. Iya pang nahinumduman nga ang first generation katong nibaktas gikan sa Egypto payon sa Kanaan. Ngawa makabot sa Kanaan ang first generation. Presko pa sa una-una. Nga nagsaad ang mga Israel, mutuman kami kanimo Diyos. Apan samtang iya panang nahinumduman ang mga pagkigsaad sa first generation ng mga Israel. Hanon, daw iya pang madungog ang mga pulong gikan silang baba. Apan nakita ni Joshua, bago pa nagsaad ang first generation, apan wa nila tumana ang ilang pagsaad, pagkigsaad ngadto sa Dios. So, igsoon, si Joshua nagpahinumdum sa new generation ni ining mga butana. One, nga ang inyong desisyon sa pagserbisyo sa Dios dili tiyaw seryoso kayo ni. Kay kini mao ang maghulma sa atong nasod sumala sa gipadayag sa Dios. Therefore, ang buti pasabot ni Joshua, nagsaad man mo nga kamo maserbisyo sa Dios, ang inyong pagtuman sa inyong pagkigsaad mo ni ang magahulma sa nasod sa Israel. O ang mga panalangin makabot apan adunay katalagman ni adtong musupak. Kinahanglan masabtas mga tao nga kung musupak kamo may katalagman. Mapiktuhan ang pagkahulma sa nasod sa Israel. O adunay pagpasaylo sa mga sala. Dili kinil bago sa mga Israelhanon. Kay mo ni ang katungod sa kaliwatan sa mga tao. Kay ang pagpasaylo mo kini ang milagro sa grasya sa Dios. Ikaduha nga gipasantop ni Joshua. Ngang desisyon sa mga Israelhanon sa pagserbisyo sa Dios, kinahanglan ilang kaugalingong kabubuton. Dili tungod kay sila gipuwersa ni Joshua. Nag-uuman mo nga mo serbisyo, inyo ng personal kabubuton, dili na ako. Ikatulo, nagipasantop ni Joshua, nga kinahanglan ng mga tao ilang maamguhan, nga dili sila makaserbisyo sa Dios sa ilang kaugalingong kusog. Kayang pagserbisyo sa Dios dili nato mangkon pinaagi sa mga mechanical adherence kanang gitawag unsa na to galagad, step 1, step 2, step 3. No, kung unsay nasulat sa covenant dili na step 1, step 2, step 3. Apan ang pagserbisyo sa Dios katumanan sa pakigsaad amo ang personal nga relasyon sa tao ngadto sa Dios.
So igsoon ang pagserbisyo sa Dios mao kini ang pag-establisar sa tao siyang personal nga relasyon ngadto sa Dios. Dili kami nga tao kay step 1 sa gihos covenant, step 2 sa gihos covenant atong tumanaw. No. Ang pag-alagad serbisyo nato sa Dios, i-establisar nato ang atong personal nga relasyon ngadto sa atong Dios. Ang katalagman igsoon nga dili ta makatuman sa atong saad ngadto sa Dios ug dili kita makaalagad makaserbisyo sa Dios, mao ang katalagman sa pagsimba og mga Diyos-Diyos. Og ang pagsimba sa mga Diyos-Diyos sa first generation dili kini theory, mga kaigsunan. Kadayag kayo nga gisulti kini ni Moses didto sa kapatagan sa Moab. Sa diya nga si Moses nagahangyo sa mga Israelano sa sa old generation. Nga biyahe ninyo ang pagsimbag mga Diyos-Diyos. Deuteronomy 30:19-20. So ang issue sa pagsimbag mga Diyos-Diyos is serious. Dili ni theoretical apan experiential sa old generation. Busa kining second generation sa kapanahon Joshua, wala na tingali sila malibuti sa mga Diyos-Diyos sa Ehipto, kaya na naman sila sa Kanaan. Wala sila malibuti sa mga Diyos-Diyos tabok sa Nile River. Wala. Apan mga kaigsunan, ang mga Diyos-Diyos nakita diya sa ilang mga atubangan. Busa naghangyo si Joshua sa bagong generasyon. Ngayon ta, maminaw kamo sa mga pinagis, mga pag-ampo. Muyok mo kita pinagis pag-ampo nato sa Diyos. Og iyang gipakita nga ang apostasiyang ibuhat ni Solomon nga nagminyo siya sa anak ni Paraon. Mahirundan nga gidala sa asawa nga Egyptian ni Paraon. Gidala sa asawa ang maong mga Diyos-Diyos. Gitukuran ni Solomon og simbahan ang iyang asawa. Hangtod si Solomon misimba na sa mga Diyos-Diyos. Og unya ni kuyanap ang mga Diyos-Diyos sa ginarian. Gipahinumdum ka na, mga kaigsunan, ni Joshua. Para ang kinaya sa tao, nature sa tao, ang kinaya sa tao, dili siya muyukbo ug maminaw sa tingog sa Dios. Mao gyud ang nature sa tao. Nakinahanglan kita og kanang conscious gyud ta nga may desisyon. Nga gikinahanglan maminaw ta sa kabubuton sa Dios. Ang tinuod mga kaigsunan, ang tubag sa mga Israelanong mao, maminaw kami ngadto sa tingog sa Dios. Kini nagpasantot nga kung maminaw ka, nagpasabot nga adunay relational nga kay personal nga relasyon ngadto sa Dios. Moy nun ikaw magmatinumanon kaniya. Dili kay imong pagtuman kanabang legalistic. Rule number 1, rule number 2, dili. Relational, mga kaigsunan. O ang imong pagkatinumanon, pagkamatinumanon, bunga sa imong personal nga relasyon ngadto sa atong Dios. Ang pakigsaad buhi nga relasyon sa Dios din kini gipadayag sa maong mga reglamento, mga kaigsunan. Busa kanang reglamento, hungaw lamang kana, resulta kana sa atong personal nga relasyon ngadto sa atong Dios. Ang relihiyon sa Israel, wala ni gimugna nga may mong legalistic. Wala. Hinunua, mao kini ang atong pakighalubilo, pakigsulti sa atong Dios, pinaagi sa pagtuo. Og ang gugma og pagkabalaan og pagkamaluluyon sa Dios ato kining mabati.
Tapos ang mga Israelhanon, second generation nga misaad ngadto sa Dios. Nan si Joshua nagingon, kuhaan ninyo kanang mga Diyos nga naa sa inyong taliwala. Aparigsoon, ang libro ni Joshua, walay report nga gipangtangtang nila ang mga Diyos. Walay report. Kung gitangtang magwala, wala ta magkaibalo. Apan sa libro ni Joshua, nasulat yun nga every now and then, kung dunay sugo ni Joshua, dunay yun ay report. Customary yun na nga isulat ni Joshua. Unsa ang report. Tapos nga kini adunay gisugo. Ang pagkaulay reporting son kung gikuha ba ka itong mga Diyos o wala, mauna igsoon nga ang libro ni Joshua puno og daghang mga hangyo pangilyopo mga kison. Diya kutubra ang iyang libro. Puno mga kaigsunan sa mga paghangyo. Busa ang pinakataliwala nga hangyo sa libro ni Joshua mao ang pagserbisyo sa Dios. Dili lamang sa kaliwatan ni Joshua, apan hangtod sa nagsunod-sunod nga kaliwatan o hangtod sa atong kaliwatan karon. Mao ni ang misa ni Joshua. Nga inyong pag-alagad sa Dios dili lamang ni ining nga kaliwatan, apan hangtod sa nagsunod-sunod nga kaliwatan. Buti pasabot hangtod sa atong kaliwatan karon. Busa, ang epilog, ang mubo nga sumari sa kinatibuk-an sa mga libro sa Joshua. Mao igsoon ang makasubo mahitungod sa pagkamatay ni Joshua o ni Eleazar. Ingon nga, si Eleazar labaw nga saserdote. Ang epilog igsoon gitapos sa kamatayon ni Joshua o sa kamatayon ni Eleazar nga high priest. Tulo ka mga paglubong nga mahinungdanon ang naitabo sa second generation. 1. Ang paglubong kang Joshua. 2. Ang paglubong kang Eleazar. 3. Ang paglubong sa mga bukog ni Joseph. So sa new generation, tulo ka mga dagkong lubong nga may kahulugan. Akong balikon. Paglubong kang Joshua, paglubong kang Eleazar ng high priest, o paglubong sa bukog ni Joseph, nga gihakot, gikan sa Egypto, gipasan mga kaigsunan. Hangtod na dala sa Kanaan. Kay mo'y hangyo ni Joseph. Nga kumabot ang akong mga igsoon, ipakalot ang akong bukog, kay dito ko magpalubong sa yuta sa saad. Karon igsoon nga na sila sa Kanaan, wa na'y ilang paglangyaw-langyaw. Wala na. Dili na sila maglalangyaw. Wala na. Wala na'y effort nga kumamatay ang ilang kaliwatan, ilang dadon ang bukog. Igsoon ang akong nasabtan mo. Sa 40 years nga ilang biyahe kung na'y mamatay, dadon na nila ang bukog mga kaigsunan. Pasaano na nila? Sumurag na ay dibuning mga kaigsunan. Sa kwatong yun ang namatay na Israelhanon. Ang bukog, dadon yun. Karong nanana sila sa Kanaan, permanente na, wala na'y pinasanay sa bukog, malubong na. Ang mapatrarka, gilubong sa ilang mga kaliwatan, sa gilubong nila, sa kuweba, sa Genesis 23, Genesis 25, asa nga kuweba, sa gipalit ni Abraham nga yuta sa Sikim. Dito gilubong. So nga ako nasabtan isong katong ilang gipasa nga magbukog for 40 years. Dito gilubong sa Sikim. Kuweba nga gipalit igsoon sa panahon ni Abraham. Karon ang mga leaders, gilubong na, diyan nagyud sa yuta saad. Katumanan sa gisaad sa Dios, nga inyo na ang yuta sa saad.
ang padapos nga bahin sa libro ni Joshua. Nagasaysay sa unang mga panghitabo sa Israel. O nagaabli usab sa mga panghitabo sa umaabot. Mao kana ang panapos sa chapter 24 ni Joshua, mga kaigsunan. Ang kasaysayan sa Israel natapos diha sa yuta sa Saad. Ug ang mga umaabot nga kaliwatan adunay mga tubag nila nga ilang nihatag sa daghang mga pangutana. May tungod sa unsay naa sa unahan. Ang ilang kanunay tubagon mao, ang Israel magapadayon ba sa pagka-loyal ngadto sa Ginoo. So matag generation to generation to generation up to sa atong generation, kanunay ni ipangutana na to. Magpadayon ba kita sa pagserbisyo sa atong Diyos nga matinud-anon? Loyal. Sunod nga pangutana nga kinahanglan tubagon sa matag kaliwatan. Mapadayon ba nato ang wala matapos nga misyon sa mga Israel? Nga mga aduna pa yuta nga wala pa makuha. Ang teritoryo ng Kanan wala pa makumplito. Napay kuhaunon. Mapadayon ba to sa kaliwatan ni Joshua? O ang ato karon igsoon nga misyon mo, ato ba usab ipadayon ang pagpakaylap sa mayong balita? Kay mo man ang atong misyon karon. Sunod nga pangutana, magpadayon ba kita sa pagsalig sa atong Diyos? Nga dili kita maggapos sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Ato na yung pangutana sa atong kaliwatan karon. Ang kaliwatan ni Joshua nagmatinuranos pag-alagad sa Diyos. Apan ang nagsunod-sunod nga kaliwatan, buhaton ba pud ka sama sa gibuhat sa kaliwatan ni Joshua. Kung atong basahon ang libro ni Joshua, ang matag generation magatubang sa maura nga mga pangutana. Sa katong mga pangutana nga atong isaysay, mao ni ang pangutana nga atong tubagon sa karon nga atong kaliwatan. Madto ta sa Lunat Ellen G. White, Patriarchs and Prophets, pages 522 to 524. Taliwala sa mga panon nga migawas gikan sa Ehipto, adunay daghang mga magsimbag mga Diyos-Diyos. Buti pasabot katong ni Hawa sa Ehipto, paingon sa yuta Saad, daghan ni ato ang magsimbag mga Diyos-Diyos. O kining nga gahom nga ilang nabatasan, sa tago ilang ginapraktis ang pagsimbag mga Diyos-Diyos. Gani ang uban, pag-abot sa yuta Saad, sikreto sila nga nagsimbag ilang Diyos-Diyos. Igsoon, malisod mawala ang kustumbre o tradisyon. Kay mo ilang nadakan dito sa Ehipto. Busa si Joshua sensitibo kayo. Niining mga daotang practices sa mga Israelhanon. Ug dayag kayo nga iyang nasabtan. Nga dunay katalagman nga mahitabo. Busa, siya igsoon iyang implementar ang thorough reformation taluwala sa mga Hebrano. Kailangan may reformasyon. Kay kining second generation, nakabalon pa ni sa kostumbre o tradisyon sa ilang ginikanan ng mga magsisimbag mga Diyos-Diyos. Si Joshua na sayod, na gawas kong ang mga katawan, mutindog sa pagpamatud sa pag-alagad sa Diyos sa ilang kinatibukan silang kasing-kasing. Nan sila magpadayon nga mahamulag hangtod magkakalayo gikan sa atong Diyos. Samtang adunay bahin sa mga Hebrano nga mga espirituhanon nga magsisimba, apan ang uban kanila mere formalist kanang basta lang.
Walay kainiton nga pag-alagad. Wala. Ang uban kanila nag-alagad sa Diyos. Apan ang ilang kasing-kasing na apa sa mga Diyos-Diyos. Kinsamay maulaw niini sa pag-angkon. Maulaw man sila mag-angkon. Busa igsoon ang lagi mo, nagtago-tago. Signs of the Times, May 19, 1881, Ellen G. White. Karon mo ato na sumada. Synopsis of the lesson. Gipaniguro ni Joshua pagpasamtop sa mga katawan nga katong nagpadayon nga pagpakasala sa unang kaliwatan sa mga Israelon nga nagbaktas sa ilang Exodus ug ang ilang practices sa intermarriages, mga kaigsunan. Mo kini ang gisumpo ni Joshua. Sa new generation, ang gitagap pagtagad ni Joshua sa Reformation, makabatunog kausaban, 1, ang ilang pakigminyo sa dili matinuhon. 2, ang ilang pagkamahigugmaon sa pagsimbag mga Diyos-Diyos. Mauna ang gustong ipaundang ni Joshua sa second generation. May na lang kayang kaliwatan sa kapanahonan ni Joshua. Second generation. Naminaw sa gisulti sa Diyos pinaagi kang Joshua. Ang mga leaders gikan sa labing ubos ngadto sa labing taas kaliwatan sa tribus sa mga Israelhanon. Gidala ni Joshua dito sa Shechem. Gipahinumduman ang pagkigsaad sa ilang mga ginikanan kaniadto ug ilang giparenew ni Joseph nga katong pakigsaad sa atong mga ginikanan ato ning i-renew diri sa Shechem, mga kaigsoon. Og ang bagong kaliwatan nagsaad, amo ka nang tumanon ang kasabutan. Ang Shechem may hinungdanon nga dapit, kaysa ako nang gikangon. Sa nakabakta si Abraham gikan sa Or, paglatas niya sa boundary, nga mauna ang yuta sa Kanaan, na dapit nga gitawag Shechem, diha nag-stop over si Abraham ug ang iyang entourage, og nagtukod og altar alang sa halad na sinunog. Busa, gihimo ni Joshua ang pagkaminungdanon sa Shechem nga ang pag-renew sa pagigsaad sa ikaduhang generasyon adto gyud buhaton sa Shechem. Og ang pagdawat sa pagigsaad og ang pagsalikway sa pagigsaad nag-ingon si Joshua walay pinugsanay. Imo nang personal nga desisyon. Walay igsoon puwersa. Gihatag ni Joshua ang kagawasan sa pagpili. Gipractice kini niya ngadto sa kinatibuk-an gayon to the fullest of the freedom of choice. Busa ang tingog sa mga Israel nag-ingon, mag-alagad kami sa among Diyos. Magmatinumanon kami sa among Diyos. Magserbisyo kami sa among Diyos. Ang ilang saad nga dili na nila usbon ang sayop nga gibuhat sa ilang mga ginikanan. Di na nila usbon ang maong intermarriages pagminyo sa dili matinuhon. O dili na nila usbon ang pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Mao ni ang bagong girenew nila pagkigsaad sa second generation. Ilalom sa pagdumala ni Joshua, ang Israel nagagunit sa ilang pagkigsaad o sa kasabutan, mga kaigsunan. Ilag yung giampingan. Apan ang dakong pangutana mo, ang nagsunod-sunod nga kaliwatan hangtod sa ato karong kapanahunan.
ang essence sa covenant. Ato ba usab kini igsoon pagatipigan ug pagatumanon. Morita sa practical application. Ang dakong hagit sa atong generation karon. Ato bang tipigan ang essence, substance sa pakigsaad sa mga Israel nga rin kita tipik og kabahin pinaagis pagtuo. Nga atong likayan ang pakigminyo sa dili matinuhon. Ato ba ning ipasantop ngadto sa atong mga anak? Nga dili nato ipaminyo sila, mga anak, please, ayaw pagminyo mo sa dili matinuhon. Ato ba ning ipasantop karon? Ikaduha, ato bang isalikway ang mga moderno nga mga Diyos-Diyos niining atong kapanahonan karon? Mga gadget, mga negosyo nga naang focus nato. Mga handom sa kinabuhi nga walay pagkatagbaw. Nga mo sakripisyo kita sa pag-alagad. Ang atong pag-alagad, atong sakripisyo. Tungod og alang sa trabaho, tungod og alang sa sweldo, tungod og alang sa paninapi. Kini mo ay atong moderno nga mga Diyos-Diyos. Sa pagtapos, atong kutloon ang mga sinunat sa maalam mga tao. Nga itong mga tao nga dili makamao, mukuhag leksyon sa ilang mga kasinatian. Unahan natin si George Santayana nga nagyon. Those who cannot remember the past are condemned to repeat it. Katong dili makahinumdum sa mga leksyon, sa mga kasinatian sa unang panahon, sila kondinado na nga ilan ang balikon ang mong kasaypanan nga kasinatian. Nagparayon si Woody Allen, nagyon, history repeats itself. Kumuna nga sinultan, apan dunay sumpay ni Woody Allen. History repeats itself because no one was listening the first time. Munang mobalik-balik ang kasaysayan nga panghitabo tungod kay walay naminaw sa unang panghitabo. O ang sinot sa Deuteronomy 32 verse 7 nagingon, hinumdumi ang mga adlaw sa mga katigulangan. Pamalandunga ang ilang mga katuigan, pila ka mga generasyon. Og pangutana ang inyong mga ginikanan, og sila magapakita kaninyo. Ang ilang mga elders, sila mo'y musulti kaninyo. Unsa mga kasinatian sa mga katigulangan, ang mga ginikanan mo'y merlit ngadto sa mga bagong kaliwatan. Igsoon, kinahanglan makamao kita sa pagkuha og mga leksyon nga dili maayo nga gibuhat sa karaan nga Israel. Kay kung dili kita mutanaw sa dautan nga panghitabo sa unang panahon, ato kining mapabalik karon. Unsa man ang kasinatian gipasanto? 1, dili pagminyo sa dili matinuon. 2, adunay mga Diyos-Diyos o karon daghantag mga Diyos-Diyos. Ang Diyos magparahin ka nato, mga kaigsoon. Magapo kita sa pagtapos. Gamhanan nga Diyos. Salamat nga imo kaming gipanumduman sa mga negatibo nga mga paghitabo sa mga Israelhano. Salamat usab nga kami nasayod sa bagong kaliwatan sa mga Israel, nga sila nagasaad, nga dili na sila magminyo sa dili mga tumutuo, ug ila ng isalikway ang mga Diyos-Diyos. O Diyos, tabangan mo kami, nga kini nga pakigsaad sa bagong kaliwatan, magapadayon kami sa pagunit nini. Nga unta mapainumduman mo ang amo mga kabataan, sa dili pakigminyo sa dili matinuon. Ug among matambagan ang among mga anak. Nga dili magpasulabi ni ining mga gadget nining kapanahunan. Ug dili namo i-focus ang among mga kinabuhi diha sa mga negosyo uban pa. Nga wa nay panahon sa pag-alagad sa among Dios. Salamat nga kami imong gipalig-on. Kay wala kami mahimo gawas kung ikaw makikubang ka na mo.
kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Hesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Munggaya Serrano nga inyong igsoon usab magkapadasig sa matag sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.